Mga igsoon, dili maayo nga atong i-put down ang atong isig katawo. Dili maayo nga atong i-underestimate ang atong isig katawo, nga atong singhagan, pakaulawan, atong libiton. Dili na maayo mga igsoon. Matud pa sa balang kasulatan nga gibuhat tam sa ato ang Dios sama sa iyang dagway. Iyahat ang gibalyom, iyahat ang gigugma, iyahat ang gipakamatyan dito sa Cross Calvario aron makabaton tag kaluwasan. Imagine mga igsoon, ang Dios mo nagbuhat nato, ang gibinuhat sa Dios nga mao ang tao atong pakaulawan. You are dispraising and insulting the living God nga mao nagbuhat sa tanang kabuhatan sa tibuok kalibutan. Mao nga dili gyud maayo nga atong i-underestimate, i-put down, pakaulawan og atong sinhagan og sakiton ang ato ang isig katawo. Mao nga pasidunggi ang Dios mga igsoon pinaagi sa pagbuhat sa iyang kabubuton nga kita kabalo nga mahigugma mo respeto, mo appreciate sa ato ang isig katawo. God bless, to God be all the glory.